nga kinsa katong naay mga bulpin notebook kinahanglan nga inyong nakining andamon ug andamon po nato ang atong makasing-kasing atong idulungog nga pagadadoon sa atong Pastor Gideon Candelario. Dalaygon ng Dios sa matag-usa nato kakinabuhi nga nagpanalangin ka nato. O lingi ang imong tapad sa wala og sa tuog ing na gipanalanginan kas Ginoo. Og akong gihangyo ang matag-usa sa pagtindog agig pagtahod sa pagbasa sa pulong sa atong buhing nga Dios nga atong bagabasahon diha sa sulat sa Panultihon kapitulo 21 bersikulo 31. Makaandam kamo sa mga kabayo alang sa gubat apan ang Ginoo maoy muhatag sa kadaugan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, amo kang gipasalamatan sa imong paghatod sa among kinabuhi nining tigumanan aron kami makahalad ug makadaig makapasalamat sa imong pagkamaayo kanamo. Amo kang pasalamatan nga sa padayon kang nagproteksyon kanamo ilabi na o Dios sa among pagpaminaw sa imong mga mensahe. Bisitaha o Dios ang among kasing-kasing nining taknaa ug mabati namo ang imong presensya ug ang balang espiritu magapamuhat ug himo o Dios ang among kinabuhi ang among kasing-kasing nga modawat ug motuo ug andama o Dios ang among kinabuhi sa tanang panahon sa pagbuhat sa imong mga pulong. Sa ngalan ni Ginoong Hesus mulampos gid kami amahan sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo hangtod sa pag-abot ni Jesus. In Jesus name, Amen. Pagpakan makausa ang atong buhi nga Dios. Og ang ato karong hisgutan mga igsoon kining gitawag kadaugan. Ang tanan mingong kadaugan. Nya ang tema mga igsoon mga pamaagi aron madaugon samtang buhi ka pa. Nga makaplagan mga kaigsonan ang mensahe diha sa Panultihon kapitulo 21:31. Og akong gihangyo ang matag-usa nga sa inyong pagpamauli unya tipigi kining maong panultihon nga makaplagan diha sa Panultihon 21:31. Og naay mangutana unsa may mensahe sa Ginoo ingnang Panultihon 21:31. Lunganan nato Panultihon 21:31 1 2 3 go. Panultihon 21:31. Okay, sayon rigid kayo na diha ang mensahe sa Ginoo nga nag-ingon, makaandam ko mo sa mga kabayo alang sa gubat apan ang Ginoo maoy muhatag sa kadaugan. Salamat ta sa mga mensahe sa awit mga kaigsonan nga nakapadasig na to ibin kaganina samtang nga nag-gitara ko dire inigtan-aw na ko mga kaigsonan ma-picture out sa akong huna inana ta sa langit. Nga magdaig sa Ginoo, way makapugong, wala nay kaloyahon, wala nay balatian, wala nay limitasyon tungod kay ang atong kinabuhi ngadto wala nay apan. Wala nay mga gisipitan, wala nay mga makaingon ta nga pugong-pugungan, mga pagdaig mga kaigsunan kung imong tan-awon diha sa Revelation, mga pagdaig nga daw sama sa kagahob sa dalugdog, kagahob sa busay mga igsuon kanamo kang kagahob ug di ka anad og mga pagdaig magreklamo ka sa pagod ani, pero kung anad kag mga pagdaig sa atong buhing Dios excited ka. Dili ka kabugong nga mulokso, di ka kabugong musayaw kay ang imong gilagaran ug imong gihalaran Dios nga mo'y tagiya sa tanan. Naay mga awit mga igsoon, daygon ta ang hari. Kanindota. Karon ang adlaw sa Dios, naay mga awit mga kaigsonan nga naghisgot nagpahinumdum kanato nga sa ato ang kinabuhi dunay adlaw. Dili adlaw sa kasubo, kundi adlaw sa pagmaya. Adlaw karon sa pagmaya. Di ba? Ibayaw, ipakpak ang imong kamot. Unya samtang katanaw ko dirinduta, tanawon mga kaigsonan ng mga katawhan nga magkayusa. Sakto yun ang giingon diha. Unang ang Biblia ba, di gyud siya magsultig sayop. Dili siya magsulti o kana bitang dili mahitabo. Nagsulti gyud siya mga kaigsunan nga kamatuoran. Kanang giingon diha sa Mateo Salmo 133 uno mga igsuon kanang pagkanindot pagka maayo kon ang katawhan magkayusa.
magdaig sa Ginoo. Kaninduta. Pansubo lang kayong pamalandungon mga kaigsunan, kay ang pinaunta kaunang buhaton sa tao, mauntay katuyuan sa Dios nganong giumulta, kining pagdaig, kining paghalad, kining pagsayaw mga kaigsunan, maunay nalimtan sa tanan. Milyon ka mga tao ang nahikalimot nganong gihatagan sa kusog. Milyon og libuan ka mga tao nga nalimot mga kaigsunan nganong gihatagan sa kompleto nga lawas, nganong naa say kamot, nganong naa say tiil, nganong duna say baba. Wala ka pamalandong ang libuan og milyon ka mga tao mga kaigsunan nganong gibutangan siya hitsas nga lawas. Nganong gibutangan tag hitsas nga lawas para aduna tay magamit sa pagdaig sa Ginoo. Aron doon na tayo magamit mga kaigsunan sa pagsayaw ngadto sa atong buhi nga Dios, sa pagpakpak ngadto sa atong buhi nga Dios. Subo kay tan-awon mga kaigsunan kay daghan kay mga tao nga naghikaw niini sa Dios. Wala nila ihatag. Wala mo hatag ang libuan, milyon ka mga tao adlaw aron daygon nila ang Dios. Gihatag nila sa ilang trabaho, gihatag nila sa ilang negosyo, gihatag nila sa ilang mga kunuhay makapalipay sa ilang kinabuhi apan pakyas kini kay mohatod kini og kalaglagan. Tinuod na, munang ingay mong tapad, bulahan ka nga nanimba, bulahan ka nga mihalad og oras sa atong buhi nga Dios. Atong pakpakan ang Dios mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kita sa una sama kanila kaniadto matulpas bala ang kasulatan. Mihikaw usab kita sa kusog. Gihikawan usab nato ang Dios sa kusog panahon. Dunay mga rason og dili ta mga kaigsunan inosente sa mga rason nganong ang mga tao dili mohatag og kusog sa pagdaig, pagpakpak, pagsayaw, pagpasidungog sa gam-anan natong buhi nga Dios tungod kay daghan kay mga rason ang tao. Daghan kay mga rason ang tao. Uban mo ingon nga pandemic man pastor. Rason uban mga kaigsunan mo ingon nga na ako'y trabaho pastor. Wala ko'y ikapliti, walay kasakyan pastor. Di ba mo na'y kasagarang madunggan nato sa mga tao, madunggang mga rason gikan sa mga tao walay panahon sa Ginoo. Dunay mga rason, mga ibin ang atong kinabuhi, inana ang atong kinabuhi. Nganong dili ta kasimba sa una kaniadto ngadto sa Dios? Kay kapoy, naidaghang labhanan, naidaghang trabahonon, nailakaw. Daghan nga mga tao nga grabe kadaghan og balibad. Moingon nga way kapliti, walay kasakyan pastor, dili ko ka halad og mga pagdaig, di ko kasimba. Ilabi na karon kay pandemic, ang yawa magkatawa. Pero sultihan ti ka sa oras nga ang tao muatubang sa Dios kanang rasona, dili na attagdon sa Ginoo. Wala na iluna mga kaigsunan og dili na magpulos mga kaigsunan kanang mga rasona. Kano man kay ang Dios nasayod sa tinuod nga kahimtang. Nasayod sa tinuod nga kahimtang sa imong kasing-kasing. Nasayod sa tinuod nga kahimtang kung unsay imong gipanghuna-una karon sa imong nauna. Nasayod siya kung asa nimo nahatag ang higayon, ang panahon, ang imong kusog, ang imong kinabuhi. Walay matago sa Dios. Kay ang Dios mga kaigsunan nga atong gialagaran nahibalo sa tanan. Nahibalo man gani siya kung unsay motibo nimo nganong nangalagad kaniya. Nahibalo ang Dios mga kaigsunan unsay rason nganong mosimba ka niya. Nahibalo ang Dios mga kaigsunan sa tanan, ibin sa mga pangandoy sa unahuna sa tao, sa iyang kasing-kasing. Kung nangandoy ka mga igsuon, nga mga lagad kang aron ka madato. Susiha kung asa dapit ka, nangandoy nga madato. Kung madato ka nining kalibutana, mo na imong gipangandoy, mahimong kawang ang imong pagpangalagad. Pero kung nangandoy ka aron madato kas gingharian sa Dios, ang pagkadato kaya sa kalibutan dili usab na ihikaw sa Ginoo. Kay munay gusto pamaagi sa Ginoo naha ang Dios. Sangpita siya.
Kabantay mo sa inyong kinabuhi kaniadto sa wala pa ta mga lagad sa Ginoo nga sige tag paningkamot wala tuo ang trabaho mga kaigsonan, income dito, income dire, pero inig na anay income mga igsoon, ang income mapunta ras way hinungdan, way kapuslanan. Pero ang income karon nga naa nimo gipanalanginan sa Ginoo. O naghatag og kalipay, naghatag og kalinaw, mo hinungdan mga igsoon, walay gabi nang imong pagdaig, walay gabi nang imong pagpasalamat mga kaigsunan. Apan subo usahay mga kaigsunan, adunay mga panahon nga maluya ka. Hinumdumi ang pulong kadaugan mga kaigsunan, grabe ni ka challenge. Nganong mo ingon kung grabe ka challenge mga kaigsunan, samtang na malundong ko mga kaigsunan, gihatag sa Ginoo ang dagway sa among duwa kagahapon. Nga kana bitang hapit na mo abot sa kuan point nga kanang mahuman na ang duwa, kanang game na ba? Pwede na nung kapuya. Nya grabe ka trailing, di ba? Maghisgot tag kadaugan labi nag basketball, volleyball kisa may kabalong mo dula dire. Ay, smile kay Pastor Ryan kay giana ko ning bula oh. Pag ana na murag naglingo-lingo ang ring oy. Tinuod na kanang pulong kadaugan, grabe og lisod kay nang abton labi na sa gitawag. Kana bitang hapit na. Hapit na. Hapit na gyud ang oras. Kanang minutes na lang, labi nagsika na lang. Nya ang uban diha mga kaigsonan kanang hapit na mag-game. Nanay na nagtakiang, nanay na luya, nanay mo ingong ayaw ko na. Kanang hapit na gyud nga sugton. Imbis hapit na sugton ba? Na! Diba? Grabe ka challenge. Pero ang gingon ng Biblia, kung mulahutay ka, mudaog yung ka. Muna nga ang kadaugan mga kaigsonan kung atong hisgutan dunay kinahanglan. Gusto ang Dios nga magmadaugon ta sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Magbadaugon tagikan sa kabalaka, magbadaugon tagikan sa kuluyahon, magbadaugon ta mga kaigsonan gikan sa bisan unsang buot ibabab ni Satanas. Gusto ang Dios nga magmadaugon ta sa tanang panahon, ilabi na sa takna og adlaw nga atong igahin sa pagdaig sa Dios. Kay kung dili ta madaugon mga kaigsonan, wala ta karon. Pagpaki ang Dios sa imong kinabuhi. Munang ayaw kawanga mga kaigsonan nga ang kadaugan nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi nga sa imong pag-anhi doon na kay panalangin nga imong madawat gikan sa Dios. Nga mauni mo hatag nimo kusog, mauni mo hatag nimo og kadasig sa pagpadayon, sa pagsunod, sa pagtikang, sa pagbuhat sa mga mensahe sa Dios, sa pagkinabuhi sa mga pulong sa Dios. Kay mo ni pinakaimportante natong mga Kristiyanon aron kita magpabilin diha sa panalangin sa Dios, aron magpabilin ta diha sa kaluwasan nga gihatag sa Dios, aron magpabilin ta diha sa kadaugan nga gihimo ni Ginoong Hesus dito sa cross. Kinahanglan ikinabuhi ang pulong sa Dios ug wala nay lain pa. Kung atong ikinabuhi ang pulong sa Dios, ang panalangin sa Dios dili sirado sa imong pamilya. Atong pagpakan ang Dios niya. Now, arita sa mga pamaagi mga kaigsunan, dunay mga pamaagi nga atong hisgutan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ingon ang balaang kasulatan pamaagi. Unsa ang pamaagi sa Ginoo? Now arita sa dula mga igsoon daghan kay mga pamaagi. Ang volleyball, basketball nagdepende na sa ilahang usa na coach, usa na itawag nila? Kanang mutudlo nila? Coach, depende. Mao bitaw na nga mga simbahan karon kung imong lantahon. Nganong dunay mga simbahan nga wala mabago? Kanunay ragyapon na ibisyo? Dunay mga simbahan nga naragyapon ang panag-away, walay pagkinigugmaay, walay pagtinabangay, nag-iihanay, kay dipindi nas nagdumala. So bitaw na nga kung mupili kag langit, susiha gyud ang alagad sa Ginoo, kinsa gyud ang tinuod nga para kang Kristo. Ako mismo mga kaigsuonan sa una, samtang nagsimba ko, moingon gyud ko nga naagay mga simbahan nga di gyud ko katubo.
mupili gyud kog simbahan, diin ko magamit sa Ginoo. Kay sa takna nga ako magamit sa Ginoo, sigurado kong mutubo kay panalanginan man ko sa Ginoo. Giyahan man ko sa Ginoo. Unang inang imong tapad, wala ka mapakya sa imong pag-ani. Atong pagpakan ang Dios mga kaigsunan ko sa Ginoo. Now, gusto sa Ginoo nga magmadaogon ka sa tumong sa imong kinabuhi. Hisgot o sa tagtumong mga kaigsunan sa dili pa nako na hisgutan ang unsa ang mga pamaagi sa Ginoo. Nasabdan ba nimo unsay tumong sa imong kinabuhi nganong nataw ka niining naong sa kalibutan? Nang kitang mga Kristohanon dili ta angay malimot unsay tumong nganong gitagan tag higayon og panahon nga nabuhi ta nga nagsuroy-suroy niining dagway sa kalibutan. Ang tumong ug katuyuan sa Dios, ang kabuton sa Dios nganong gitagan ta nganong nagkauban ta mga kaigsunan. Gusto sa Ginoo nga ang unsa may naa nato magamit para sa Dios. Now atong susihon ng atong kaugalingon mga kaigsunan nga kaugalingon kasing-kasing una kusog kung asa nato ni nahatag. Kining atong kinabuhi para ba sa Dios? Kining atong pag-eskwela para ba sa Dios? Kining atong pagtrabaho para ba sa Dios? Kining atong pangnegosyo para ba sa Dios? Kay kung para sa atong kaugalingon mga kaigsunan, diha ka mapakyas. Ngano man, hikawan nimo ang Dios. Duna na kay paningkamutan. Nga imo nang inat-inaton ang mga oras nga para sa Dios, oras sa imong pagbasa, oras sa imong pagampo, imo nang inat-inaton ug inyo mo nang kuhaong ginagmay mga kaigsunan para mapataas, mapadaghan ang panahon nga para sa imong kaugalingon. Mo hinungdan nga daghan kay mga Kristohanon, mga kaigsunan nga wala makabantay niini nga sa ilang kinabuhi nagkaluya sila. Apan dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Bisan pa man nga naay mga pagsulay nagmadaogon ka. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kinahanglan magmadaogon sa tanang panahon. Hinumdumi, bisan unsa nato pagpaningkamot. Aron doon na tayo makabot sa atong gitinguha, makabot na to atong gipangandoy. Bisan unsa ang abilidad, mga talentog kaala, mga kaigsunan nga atong gamiton. Hinumdumi, dili gikan diha ang kadaogan. Kay ingon ang panultihon 21:31, ang kadaogan naas Ginoo. Ingon ang Biblia, bisan makaanda mo mga kabayo, bisan unsang kabayo ang grabe kaayo mo dagan, grabe mo ikyas ug naay mga kaaway, mo tabang nimo sa pagpanilipod. Pero hinumdumi ninyo sa oras nga kamo makig-away, dili gikan sa inyong kabayo o sa kusog ug abilidad ang kadaogan, kun dili gikan sa Dios. Nagpadaogon ta tungod sa tabang sa Dios. Naon sa may mga pamaagi, mga kaigsunan, aron magpadaogon ta sa atong pagpuyo ni ninaong sa kalibutan, kay wala may taylaing gitinguha o gipangandoy, magmalipayon, di ba? Makabaton og kadagaya sa kinabuhi. Haruhay nga kinabuhi. Di ba mo umana ang ato ang pangandoy? Mo umana atong tinguha nga ang atong mga anak na untay haruhay nga kinabuhi, dili unta sila magkalisod. Igsuon ko sa Ginoo, bisag unsaon nimo nagpa-eskwela, pagtrabaho, bisag magpundo pa nagdaghag kwarta mga kaigsunan, kung wala ang Dios, dili na magmalipayon. Naunang mga pamaagi, mga kaigsunan, aron kita magmadaogon sa tanang panahon. Una mga kaigsunan, itugyan sa Dios ang imong kinabuhi. Amen ba? Itugyan sa Dios ang imong kinabuhi. Itugyan mga kaigsunan, unsa may mga kabalaka, unsa may imong gibati, unsa may kaguol nimo diha, unsa may balatian nimo diha, itugyan na sa Dios. Kay ang imong kinabuhi dili ikaw nay tagiya kundi ang Dios na, ug siya ang moayo ni ana sa dihang itugyan nimo ang imong kaugalingon. Lord, imo ning akong kinabuhi, nganong mabalaka man ko ani. Pagpalkan na to ang Dios nga na. Nganong mabalaka man ko, nganong maminaw man ko sa kulayahon, nganong maminaw man ko mga makapaluyan ako. Nga dili man ni ako Imo naman ning gibayaran. Imo naman ning gipalit dito sa cross, mga kaigsunan. Munang niingon diha sa balaang kasulatan, kung imong basahon mga kaigsunan diha sa Ikaduhang Chronicles Kapitulo 7 versikulo 14, ingon siya, ug kun ang katawhan nga akong gitawag. Kisay gitawag? Pila ra ka buok lagi gitawag. Kisay gitawag? Amen. Ang tanang gitawag mo yung amen. Amen. Ang tanan nga wa tawag mo yung hallelujah. Naagay wala di tawag.
Ing nagitawag ka, Brad. Oh, nasayo pa imong pagdungog. Ing na dayon, ing na. Oh. Number 1, mga kaigsunan, ingon siya, ang tanang gitawag sa Dios kung antigo ra gyung mudangop. Iyo siya, ug kun ang katawhan nga akong gitawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang mga sala, tubagon sa Dios. Mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayod sila o pasayloon sa ilang mga sala o ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod, bantayan sa Ginoo ang imong dapit. Okay, ako ning pisa-pisahon kaning ikaduhang Chronicles 7:14. Kung ikaw nga gitawag, ako nga gitawag, antigo ra gyutang mudangop sa Dios, mga kaigsunan. Sa dihang mudangop ta sa Dios, mga kaigsunan, unya antigo tang mudangop, unya antigo tang mopaubos, mga kaigsunan, dili ta antigong mo reklamo. Kinahanglan mo dangop ganitas Ginoo, dili kay muratag si kinsa. Nga kwintahan na to ang Dios nga, Lord, nangalagad na kunimo, nagbasa na kayo, nag-memorize, nagikonya. Inani ra gyapon akong kinabuhi. Kinahanglan, mga kaigsunan, sa atong pagdangop niya, antigo tang mo paubos. Nya sa panahon, mga igsoon, nga makit-an ta sa Ginoo nga nagsugod na ta paglakaw sa pagpaubos, sulayon ta. Kisa himuong instrumento aron sulayon ta, kasagaran na torang pamilya. Muna kung ang imong pamilya gigamit nga instrumento, gisulay ka, dahi ka ang Dios, ka epektibo ang imong pagdangop, kay ang panalangin sa Dios kaong-ong na. Pasalamati ang Dios. Sa diha mo dangop ka, siguruha nga kanunay kang magpaubsanon. Amen ba? Ayaw gyud pagreklamo. Kung unsay gihatag sa Ginoo, unsay wala ihatag sa Ginoo, Lord, thank you. Ngano mabala ka man kung imo man ni? Hello. Pan kon ang akong katawhan nga akong gitawag mo, dangop ka nako sa dakong pagpaubos. Sa dihang mo paubos ta, biyaipod ang tanang matang sa sala. Bisan usang klaseng sala. Mao bitaw nang nagbautismo mi kagahapon. Ang gihatag sa Dios sa mga mensahe ngadto sa nagpabautismo. Kung kamo magpabautismo, pandi mo magpatudlo, way kapuslanan. Nganong daghang kayong mga Kristohanon nga nangalagad kuno sa Dios apan bisyoso ra gyapon, kay igo ra man silang nagpabautismo, dili man sila magpatudlo. Nganong dunay mga Kristohanon gahi kayong pasabton, gahi kayo mao pa imong walihan, ikaw nonoy walihan, imong tudloan mao pa imong tudlo, kani pastor mo ni buhata, mura ra si kinsa, ngano man dili man magpatudlo. Ngunang ayaw katingala nganong naana. Og ayaw gyud sugot nga maunay imong kinabuhi. Kinahanglan kay nagpabautismo ka, willing ka magpatudlo. Munang kinahanglan kang mosimba. Amen ba? Amen. Kay diha sa imong pagsimba, tudluan ka sa Dios og instrumento raning akong baba. Instrumento lang. Kung ang katawhan nga iyang gitawag, kita nga gitawag sa Dios, mudangop sa Ginoo sa panahon nga naatay kabalaka, sa panahon nga doon natay gikadlukan, sa panahon nga doon natay mga pangandoy tingnoa, balatian, kalisod, o makasakit, uban pa mga kaigsunan. Antigo lang yutang mudangop sa Dios, o antigo tang mapaubos mga kaigsunan sa pagduol sa Dios. Unya gitalik na nato ang tanang matang sa sala. Unsay saad ang Dios mga kaigsunan, unsay saad sa Dios. Ingon siya mga kaigsunan ko sa Ginoo, ibalik ko ang kadagaya sa inyong dapit, sa inyong pamilya, sa inyong trabaho, sa inyong negosyo, kadagaya ang ablihan sa Ginoo. Ingon pagyud siya mga kaigsunan, pabantayan sa Ginoo. Das 15 kung imong lantawon mga kaigsunan sa ikaduhang Chronicles 7. Ingon das 15 mga kaigsunan, pabantayan ko kining dapita, og andam ako sa pagpatalinghog sa pag-ampo nga himuon dinhi. Tupakpakan ang Dios na anak. So diha giklaro mga kaigsunan nga duna di ay mga tao nga mag-ampo dili patilinghogan sa Ginoo. Lo, munang miingon si Jesus, ang ilang pag-ampo na himo hunong dulumtanan. Tama ba? Ngano man? Mag-ampo taon niya atong kinabuhi wala malain, paghilom na lang. Tinora oy. Sa panahon nga na ay mga balatian, na ay mga kuan, Ginoo, yung ako. Ang angay ni mong buhaton, ingon ang Biblia sa Santiago,
ipatawag ang imong pangulo. Ipatawag ang mga pangulo sa simbahan. Kay dihas mga pag-ampo tudluan sad ka unsay pamaagis Ginoo. Aron ka mamaayo. Amen. Una dalaygon ang Dios mga igsoon hinumdumi. Dangop, paubos, ug biya sa sala ang pamaagi aron ka magmadaogon sa tanang panahon. Sunod mga kaigsonan, mga pamaagi aron ka modaog mga kaigsonan ikaduha. Buhata ang maayo, ang pinakamaayo, buhata ang tanan samtang buhi ka pa. Buhata ang maayo samtang buhi ka pa. Nya ako ning gitranslate mga kaigsunan, gipun-an ako ni mga kaigsunan, buhata ang pinakamaayo, excellence. Kanang wala na'y makalabaw, wala na'y makatupong. Buhata ang para sa Ginoo, buhat og maayo para ngatos imo sigataw. Bisan kag buhatan og dautan, bisan kag libakon daoton, ayaw gyud buhata ang pagpanaot sa uban. Hinuon pasalamati ang Dios. Kay gitrin ka dihaan ang dapita kay tagalangit ta. Amen, tagalangit ta. Gitrin ta. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Diha sa Galacia kapitulo 6 mga igsoon. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kung magmadiyasigon kita mo abot ang panahon nga makaani gayod kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigayunan pa, versikulo 10, busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo. Ngadtos tanang mga tao, labi na gayod sa atong isig ka magtotoo. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Kung gilibak ka, ayaw yung panglibak. Buhatan ka, dili maayo, ayaw baslig, dili maayo. Dada ang dautan, pinaagis sa maayo. Nga naman, kay gantihan yung gas Ginoo. Muna'y trabaho na itong mga Kristohanon. Bisan asa ta. Og ako nang gipaningkamutan mga kaigsunan nga ma-apply sa akong kinabuhi. Bahalag na makadungog ko mga kaigsunan nga dili maayo. Praise the Lord. Andam ko sa paghatag og maayo. Pakan ang kaaway. Dili lang aron sa makakatoon. Ingon ang Biblia aron sa maulaw. Buot ang maulaw diha aron sa makahigmata. Makapamalandong. Hello. Di ba ang taong maulaw mo anak man na convince ka nang nahigmata. Kay ang taong wala mahigmata di na maulaw pabaga rag naong. Aling ya imong tapad di ba nahigmata na na. Nahigmata na. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan ko sa Ginoo kinahanglan dili ta magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Unsa man ang maayo, nakailan na tag unsay maayo, di ba? Amen. Kailan na tag unsay dili maayo, unsa poy maayo. Unsay maayong isulti, unsa poy dili maayong isulti. Unya aron ka makabuhat og maayo mga kaigsunan, ayaw pari ang imong kaugalingon sa imong kinabuhi. Ang imong tawhanon, ang imong pagkaikaw. Nga mura kag wala kay lisangan kaniadto, ayaw na dadas imong pagkakristohanon. Ako na gud ni. Ayaw na dili na magpulos sa imong pagkakristohanon. Amen. Dili na magpulos. Sunod mga kaigsunan, aron ka magmadaogon mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ikaduha, ayaw itugot or tuguti nga maghari diha nimo ang negatibong kinaiya. Kay ang kanang negatibo ra ba kasagaran na anas tanang sa tao. Pag ingon nga panalanginan lagi ka ugma, dili niya. Sugton lagi ka, balibaran niya ko. Lagi. Nangaya na ganina. Maulong gugo basig niya taligdan ko. Daga puro mga balibad. Makasunod lagi kag trabaho. Unya makwalify niya nga kung andaghan. Puro negatibo. Manimbata, muulan unya. Puro negatibo. Nya, brad, iwali ni isang yaw, ikaw mo'y dalaron. Ay, murang mong dili kaya, magkurog man ko. Wapagani ka kawali, nagkurog na.
balibad ikaw ani, di mo ko kabalo. Di ba da puro ta mga balibad? Ingna ko na imo isuon. Kagahapon naman ang kinaiha. Kaniadto man na ayaw na dadaron. Kristohano na ka. Anak na kas Ginoo. Kinsay nabuhi. Suod sa atong kaugalingon karon. Si Kristo na. Ingna si Kristo na ang nabuhi ni mo. Dili na ikaw ang nabuhi. Katong kusog kay mo balibad. Katong daghang reklamo. Kaniadto rato. Karon mga kaigsunan. Di na ka mo balibad. Nya ingna dayon imong tapat. Sugo ako ba? Diba? Aron ka magmadaogon kabalo ba ka? Diba? Diba na basketball sa una, kasuway magyukog basketball mga igsuon, kanang mura o kanang murag akong team, biya na kayo. Biya na kayo. Grabe na kabiya mga kaigsunan. Kapilti na yung kapuya mga igsuon, grabe na yung kabiya. Wala na yung pag-asa. Ingon po ang team. Dako pa kay oras. Napay paglaom. Bisag way pag-asa, at least na'y paglaom. Padayon. Kapoy na kayo, be. Wa mi kabalo nga ang among kontra, pirti na po na yung kapuya. Kabalo mo, kami nakadaog. Inana ang kinabuhi. Kabalo ba ka mga kaigsunan? Ang pulong kadaogan, given na eh. Gibuhat na sa Dios ang danan eh. Ang ato lang, pagpadayon. Diyas pagpadayon, ayaw yung tuguti sa imong kinabuhi nga naakaan ng kinaiyang negatibo. Mga lagata, malipayon lagi ta. Mga lagata, panalanginan lagi ta. Yung maingon, di ta mo trabaho, panalanginan. Mo trabaho, bukas buluhatos, Ginoo. Di ka panalanginan, pag ingon ng Ginoo. Pagkurusada, pagwali, ikonik ni sa akuan. Muna nga dito, Miss SPG. HPG? HPG? Oh. Giingnan mi sa... Ano saan tayo giingnan, radyo? Captain Ball. Captain Ball naman. Captain, mga kaigsunan, giingnan mi. Mga pastor, hangyo mi ninyo. Nga walihi mi sa uskasimana, kausaman siguro to. Kanang naami session, walihi mi! Ato pakpakan ang Dios, ang pakpakan na to ang kinabuhi sa mga pastor, mga kaigsunan. Pakpakan na to ang kinabuhi, pakpakan na to ang Dios, kinabuhi sa mga pastor, mga odenay Kristo. Lipay kay ko sa mga pastor, maglingi-lingi lagi ko, wow, pagkaninduta. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan, usas mga ato mga listener, viewer sa ato ang kuan kanang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Matut pa ni Sister Crisel, kinabuhi ko, programa. Na ay nagpabutismo, ito papakan ng Diyos na sluyo. Muna'y giingon ni Apostol Pablo, o sa giingon ni Apostol Pablo, sa unang Korinto Kapitulo 15 ba na? 58, busa mga igsuon tindog kamo. Barog ka mo, tindog! Kay ang inyong trabaho, dili yun nakawangon sa Diyos. Men, atong pagpaka ng Diyos, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ayaw tuguti nga maghari, mga kaigsunan, diha nimo ang negatibong kinaiya, mga kaigsunan, kay mo resulta yun na og pagsigig reklamo. Maghari na gani ng negatibo sa imong kinabuhi, magsige na kag reklamo. Anya, mo resulta nagpagkabagulbulan. Dadaan ba lagi tikaw? Giingnan lagi tikaw? Anya, asa kisa may silotan? Kanang gibagulbulan o kanang nagbagulbul? Unang Korinto Kapitulo 10, versikulo 10. Ang mga bagulbulan, silutan. Munang, ingna mo tapat, pikpik, ayaw na lagi pagpagulbul. Now, aron dili ka maghimong magbagulbulan, dili magdigatibo mga kaigsunan, dunay tambag ang Biblia diha sa atong gibasa kaganina sa Diyot Kapitulo 20, mga kaigsunan, versikulo 1. Okay, minaw ta ani. Minaw gyud ta ani. Kay mao ni pinaka nindot nga i-apply mga kaigsunan aron bitaw dili tambag gulbulan, dili ta reklamador, di ba? Puro man reklamador. Lingi ako no ng imong igsuon.
di ba, iniggawas ane, di ba, di na magreklamo. Amen, na to papakan ang Dios ni ana. Wa man gyud tay mahimo, di gyud ta matulin mga kaigsunan og magpahari ta ng negatibo, way mahitabo. Kaysa ako ni gini katunan kung ako mga kaigsunan nga nagpahari ang akong kasing-kasing nga negatibo, di gyud ta magdugay. Di ta magdugay. Samot na ka nabi na og naanay negatibo mo ana dayon ang yawa. Oh, dalagingnan bitaw tika. Sugnuran sakyan din as kaaway. Pero anak ka sa Dios. Unsay buhaton aron dili maghari ang negatibo? Deuteronomio 20 bersikulo 1 nag-ingon, kung makigubat kamo og makita ninyo nga mas daghan kay kaninyo ang inyong mga kaaway, ingon man ang ilang mga kabayo og mga karwahe, ingon usay angay buhaton, ayaw kamo kahadlok.